Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusuko, The Promise. Maargi na pagi, ma'am. O, dili ba? Magminyo ka din sa Pilipinas. Ako, magminyo din sa Pilipinas? Oo, aron mariskari si mo sa Sir Ichiro. O di na gud si mga asawa ni mo. Husto. Ha? Ang sayos to, ma'am? Naipahon ako sa angay na kong buhaton. Ang saban, ma'am? Ang salgi imong buhaton, ngay mong libawan. Unsaon nga dili mahinayon ang among kasal ni Ichiro sa Japan. Ang saban? Kinahanglang makasal ko din sa Pilipinas. Ha? Pahala na ni. Oh, uy. Hala! Hala! Nakauyo siya sa kong tambang niya. Wala! Naka-first best na ko! Friendship na gud mismo na Chumi! Aga kong cellphone. Si Natsumi di. Hello? Anak? Ma, kumusta? Okay rami si Papa ni mo, anak. Busy ang ibong amahan. Ma, doon ako ipamalihog ni mo. Unsa man ka na, Natsumi? Ipadana ko ang tanan akong requirements sa kasal. Unsa? Ayaw lang pagsapa, ma. Pero, Natsumi, usa may plano di mo? Ma, nainumdum ka sa imong gisulti nako sa una. Ang unsa, Natsumi? Katumisulti ka nga. Diya sa Pilipinas ang akong kagawasan. Ha? Ma, mauna ni ang akong gustong mahitabo, ma. Unsa man, Natsumi? Usa naman say plano mo? Sultihan taon niya ka, ma. Pero may pabor kong ihangyo ni mo. Unsa man ka na, Natsumi? Ipadala diri sa Pilipinas ang tanan akong requirements sa pagpakasal. Unsa? Natsumi, unsa man ang nahuna-hunaan ni mo? Hangyoon ako si Ichiro, ma. Nga arimi sa Pilipinas magpakasal. Pero dili ka na mahimo. Dako ng trabahoon. Mahimo na, ma. Ako ni bahala ko nun saon ni. Nahibaw ba si Ichiro ini imong plano? Wa pa, ma. Pero ako siya sultihan ini. Humani magpada sa tanan akong requirements. Natsumi, kung unsa man ka nang nahuna-hunaan ni mo, maghinaot ko nga dili ka masayop, anak. Og ni apa, ma. May ihangyo ko ni mo. Unsa man ka na? Pangitag paagi nga mauswag ang among kasal ni Ichiro. Unsa? Kinahanglan dili mi makasal inigbalik na mo diha sa Japan. Natsumi, Nagkinahanglan kog taas-taas nga time. Kaya nagplano ko nga di na ko mapauli diha sa Japan. unsa? Duwa lang akong citizenship, ma. Busa, dili ko maglisod sa pagpuyo diri sa Pilipinas. Natsumi, Og ni apa, ma. Ipadala diri sa Pilipinas ang tanan akong natigom nga kwarta diha sa Japan. Natsumi, Filipino by birth ko, ma. Busa, dili na gyud ko mopalik diha sa Japan. Natsumi. Pastilan bay! Dako kay kong nahimo sa kinabuhi ni Ma'am Natsumi karon oy! Sa kay? Iskot naman sa kana. Ang, ganahan ko niya bay. Gawas pa, kung natagag kong higayos Ginoo, ang tosol na ko ang mahimo kong bana sa mistisa nga punisa. Kung naman sa kuno ang nahimo ni mo karon. Ha? Natagan akong idea si Ma'am Natsumi. Aron di na siya pakasaw ni Sir Ichiro. Kung sa masay gitambag ni mo niya. Simpor kayo. Ako lang giingnan nga magminyo sa Pilipino. Sa? Mo na imong gitambag sapon? Ubay, muna. O ganang mamasan ang nasuot si mo, oh. Klaro sa kong tumo nga. Kanang mga hapon, bay. Luuran ko na. Gusto sila nga sila rin tag-iya sa babae.
Nya ko dunay mo singit ini, itsapwira nila ang babae. Inamaw ng imong ideya, oy. Pastilan bay. Murag maminyo niya ko nagapunisa na. Sa? Tagi, grabe ang nakatutok ni Ma'am Natsumi ako kaniya, oy. Nang limbaw ko balhibo sa sampot. Ilom, oy. Maw. Bala ka, tuon lagod. Bay, murag maminyo niya ko nagapunisa na. Bata, ay mo siyo. Sa'yo na. Ichiro? That's only. Nandits ka. I would like to have a manicure. Okay. Kids kuti kudasai. Yes, mag-amping ko. Thank you. Haskang nindutag hagakson anang Ma'am Natsumi Berlando no? Aw, nagagakos may ganyan no? Nya. Sa magyay lamian ng Ma'am Natsumi nga Unsa? Hilom na. Hilom na. Alam good. Pero, klaro na bay. Duolo ko sa kasing-kasi ka ng Ma'am Natsumi. Hilom, oy. Ayaw pagdahom. Kay kanang mga Hapon, traidor na. Ato, lagid bay. Mura na siyang bingaw na ko ron. Mingawos kabuang ni mo. Alay kay bingaw na kasi Ma'am Natsumi ako. Tada. Nakita na si Ma'am Natsumi ako. Gimingaw siya na ako. Kabati juga. Oh, nagpangita siya na ako ha. Di halaga ha. Kaya ako sang atimanon ang akong Hapon. Nana ko, Ma'am! Asam gitu ni Ma'am. War ba tayo bodyguard ha? Ayaw ka, Hadlok. Mamalik na dayon ta sa resort. May patabangan lang kuning mo. Usam na, Ma'am. May kaila kang abogado? Abogado? Yes, lawyer, abogado. Usawa ni mong abogado, Ma'am. Ayun na pangutana pa. Kung may kaila kang abogado, ipaila-ila ko ini. Every ba, Ma'am? Nakagayo. Gusto kong abogado nga mohandol og mga lang niyang kliyente. Nakagay, Ma'am. Si Attorney Bagasmas. Dugay man si Ma'am nga nagkisulti sa abogado. Rainy? Uy. Mamauli na ka. Uy! Happy lagi ka, Ma'am. Nalingaw ka ni Attorney Bagasmas? Oo, nalingaw ka ko niya. Kay sipat kaayo. Okay, let's go. Ay, happy yung palalab na. Laos nag-uli, Ma'am? Yes, mula sa tagpauli. Aron dili mabalaka si Ichiro. Uy! Naluoy na di ka ni Sir Ichiro, Ma'am? Abi na ko. Huwag kay gusto nga makasal niya. Dili lang una ta mahiskot sa among kasal, Erning. Unsa, tiyo? Ipabaligya nimo ang atong yuta sa bukid? Oh, Rolando. Kinahanglang mopili ta. Kining resort o ang bukid nga wa na sab nato matiman. Kung ako'y papilion, tiyo, mas maayo kining resort ang atong ibilin. Kung mo imong gusto, Rolando. Ang resort ang atong ibilin. Hug ikaw, mularga ka sa bukid. Imo ni hikayon ang pagbaligya ni. Salamat sa imong pagtabang nako, Erning. Di man dyan ko makabalibad di mo, Ma'am. Pinagsugoon pa ko ni mo nga. Pagtambling, tambling ko. Salamat. Ay, tuod. Ato lang na yung sikreto nga itong lakaw, ha? Bisan si Ichiro. Dili mahimong may baw ini. Sure. Ako pa. Mahigay ko mutagog sikreto, Ma'am. Di gini makalusot. It's our secret, Ma'am. Bay, Fernando. Nako'y balita ni Bay. Oh, unsa man na? Wala, Bay. Klaro pa ning rikto, Bay. Magkauyab gid mi ini si Ma'am Natsumi. Kay may sekreto ami. Unsa naman sa nang inyong sekreto, ha? Sorry, Bay. Amo rin secret, Bay. Usa, di mahimong ipanabi. Unsa lagi na? Nakikita siya ni Attorney Bagasmas.
Og malipayon siyang mibalik, bay. Unsa? Nakikita ka abogado si Natsumi? Yes, bay. Ato na sikreto, ha? Unsa mo kay tuyo ni Natsumi sa abogado? Ichiro, Nani? may I ask you a favor? Sansoy? Yes, favor. Nandes ka? Gusto kong patasan pa nato ang atong bakasyon dinhi sa Pilipinas. What? Nantuon siya must ka? Me and you must stay longer here in the Philippines. Kay gusto kong mupuyo dinhi sa Pilipinas. Nani? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!